Pinoy di gayud mahutdan sa pagkamamugnaon. Ilabi na karon nga panahon sa pandemya. Sama na lang niining giimbento nga automatic sanitation and hand washing alang sa mga eskwelahan. Si Femery Dumabok sa report. Water, sabon, up to water, gas and dryer. Kini ang touchless hand washing facility sa Oslob National High School sa Bagatang Bahin sa probinsya sa Subo. Wa na gyud rason ang si bisan kinsa nga musod sa tunghaan nga dili una makapanghinaw kaya ang duha gyud ka entrance sa eskwelahan ang gibutangan niini. Mismo ang ilang TLE teacher Marlon Serna tinabangan sa ubang magtutudlo ang nimugna niini. Andam gyud atong eskwelahan, safety kini sa atong mga stakeholders, mga ginikanan, mga bata. Itong ibasihan ani itong gitawag nilang ATM or automatic water machine. Pas kami magi ang piso mo agas ang tubig. So among gibuhat dili piso ang pagion kun dili ang among mga kamot. Anaw sab sila walk-through disinfectant spray nga tudluon ra nimo mo gana nagkinig iyaha. Ang mga materyales gi-order online sa balor nga dulaan sa 10,000 pesos ug nila natug halos usa ka semana ang pagmontar niini. Ang maong facility mao'y labing una nga makita sa mga tunggaan sa probinsya sa Subo. Samtang kun sa una, effort kaayo ang mga magtutudlo makuha lang atensyon sa mga tinunan sud sa classroom. Sa pagbukason niya sa klase karong Agosto, mato ni Udensya, maningkamot sila nga mobisita sa balay sa mga tinunan, ilabi na sa mga anaa sa kabukiran. Gali kay lisod sa uban ng online enrollment, sila na ang nipada sa mga drop-box sa matag barangay ug purok, aron mas dali sa mga gidikanan o guardian ang pagsumiti sa enrollment og survey form. Based sa survey, as daghan gyud ang modular, pero wa pa man gyud ma-finalize as of August 24 kuan gyud ang kuan kanang distance learning homeschooling. Ang students di gyud man sa eskwelahan, only the parents. Daghan man ang kabag-uhan tungod sa nasinati karon, apan ang mga magtutudlo andam kanunay mo serbisyo alang sa kayuhan sa mga tinunan ug sa tanan. Yan ang Pinoy sa Oslob. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak.